Ini protesta lagi si Gwen mga par kay ang boto lagi nga dapat ato niya ano kuno dito kuno nitugpa ni Pambari 4 unay gusto niya na may bawaan anong dito kuno ni punta sa boto ni Pambari 4 ang maboto nga dapat ato niya. So mayong adlaw kanatong tanan o daghang kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then sa akong mga viewer diha nga wala pa nakasubscribe, paliho kong subscribe mga par para ma-update mo sa ato mga i-upload nga mga video. So karon mga par sa nahitabong protesta ni Gwen Garcia sa iyang kapildihan, ni protesta siya mga par kay napildi siya ni Pambari 4. And then si Pambari 4 mga par ang protesta ni Gwen giduso na niya sa iyang mga abogado o ang mga abogado na bahala mga par nga mo explain ang mga abogado na ni Pambari 4 maoy mo atubang sa gihimong protesta ni Gwen Garcia. Ay dili gusto si Pambari 4 mga par nga mabalda siya sa iyang pagserbisyo, mabalda sa iyang pagtrabaho, labaw sa tanan. Dili siya gusto nga mabalda ang iyang mga plano sa probinsya sa Sugbo mga par. So si Gwen mga par di pa gyud siya kadawa sa iyang kapildihan. Gusto pa gyud siya nga magsamok-samok, gusto pa gyud siya nga magprotesta sa iyang kapildihan. Usaha man nato mga par nga tingog man sa katawan sa probinsya sa Sugbo. Ito ading pugnan ang mga katawan sa probinsya sa Sugbo kung dili na ganahan kaniya. O man giingon mga par nga dili sa tanang panahon nga hawak nato ang katawan sa probinsya sa Sugbo. Dili niya hawak ang katawan sa probinsya sa Sugbo mga par. Maunay labing tinuod kay ang mga katawan sa probinsya sa Sugbo itingog naman niya mo file sa protesta ni Pambari 4 nga wala man gani na gasto o pabuhat og daghang tarpaulin. Kung atong suroy-suroyon ang mga probinsya sa Sugbo mga par, kinsay pinakadaghan og tarpaulin, kung makabutar pa ang mga tarpaulin ni Gwen Garcia daog si Gwen Garcia mga par kay siya may pinakadaghan og tarpaulin sa nga nagbandira sa mga dapin sa kasada. Nang mga protesta na noon sa ni Pambari 4 nga dili man na siya i-admin si Bari 4, siya man ang nasa admin. Protesta lagi si Gwen mga par kay ang boto lagi nga dapat ato niya ano kuno dito kuno nitugpa ni Pambari 4 unay gusto niya na may bawaan anong dito kuno ni punta sa boto ni Pambari 4 ang maboto nga dapat ato niya. Sakitan pa gyud mayo si Gwen Garcia mga par no, dili pigi sa kadawat sa iyang kapildihan. Normal na maging sugal ko niya mapildi ka lain na po na inana nga mo apil ka nga to duwa sa mga unsa nang mga duwa nga imong giapilan diha o nya mapildi ka mo protesta pa kaya napildi ka prod nang gilad man paminaw. Kung dili ka gusto mapildi di na ka mo apil og duwa kung dili ka gusto mapildi. So kung tinuod nga nagmahal si Gwen sa katawan sa probinsya sa Sugbo, iya usang hatagan o higayon ang usa ka tawo nga andam nga moalagad, nga andam nga mo serbisyo, nga motabang sa katawan sa probinsya sa Sugbo. Kung tinud-anay siya nga nagmahal sa katawan sa probinsya sa Sugbo o sa mga Sugboanon. So dagan salamat nga par sa inyong pagsuporta. And then paliho kong subscribe mga para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video.